Mayong buntag sa tanan sa makausapa. Salamat sa Dios kay ning tropical storm Wilma, ta layo ra no, wa kayo diri sa ato ang dakong epekto unta walay kadaot sa atong mga kaigsuonan. Human sa sunod-sunod nga mga panghitabo, itong mga milabay nga mga adlaw, simana o bulan, ang akong igsuon na nagpuyo din sa may babag dapit, ingon siya nga, Mano, dili na lang nako ipadayon pag paayo ang balay, di na lang ko magpahimo nga duha ka andana o 2 stories. Kung kay nga naman, kahadlok di ay ning linog, uy. Kahadlok di ay ning linog, maayo ra ning ubos sa atong balay, uy. Kakuyaw ba di ay kayo? Maratol man ta. Ang sunod-sunod nga mga paglinog, no? Apektuhan man punta din eh. Pero mas grabe ko dito sa norte. Ingon ako sa iya nga, ikaw ray mag-desisyon. Pero para nako, no? Kung kinahanglan, anong dili nimo buhaton? Imong balay, magamay madako. Kung dili maayo pagkatrabaho, kung wala na himutang og maayo ang foundation, aw gamay nga tandog, hugmak gyud ni, no? Guba gyud, no? Do na may balay dito dapita sa may Guadalupe nga pilay gasto adto, pila to ka milyon. Pero hugmak manggihapon, no? Do na uban nga mga ing nato nindot, pero mot lamang adunay mensahe ang Ginoo, no? Sa atong nadungog karon, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga atuwa sa langit. Ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti nagtuman niini, mahisama sa tao nga maalamon nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato, ibabaw sa bato. Lig-on nga pundasyon, bisan pa man sa pagbundak sa ulan, pagbaha, kusog nga hangin nga mikuso-kuso, wala maunsa kay natukod man kini diha sa bato. Unsay gipasabot usab niini diha sa atong kinabuhi, na kung huyang-huyang ang pundasyon sa atong kinabuhi o sa atong pagkakristyano, sa atong pagkamagtotoo, dali gayud kay ta mahugno. Taud-taud ko na-assign sa seminaryo, no? Taud-taud ko na-assign sa seminaryo. I have seen mga seminarians nga too excited, no? Very at the outside very religious, no? Bisan sa ilang mga pagpamulong, bisan sa ilang panglihok, very holy kaayo, no? Pero usahay mamuot na lang ko kay taphawra kaayo ang tanan. Ay bawo ini ambot lang asa kutob ning iyang pagkahuli-huli, no? Samtang sa laing bahin, I know, no? Karon nga pari na ako ng mga kaubang mga pari. In the beginning, sus, tanaw na ko kalisod ba kaayo, no? But knowing the background sa pamilya, sa mga ginikanan aning bataa, sa unsay iyang mga kagikan, no? Para nako ko maglahutay gyud ni, no? Inubanan sa grasya sa Ginoo, maglahutay gyud ni, no? Ang tuod man, no? Now I can see, no? Ubay-ubay na sa mga seminarians nga akong gikuyugan, na-assign pa ko seminaryo here in the Philippines for how many years, and in Brazil 5 years in the seminary, no? Ubay-ubay yung mga bata nga karon hingpit ng mga naordinahan sa pagkapari o pagkamisyonaryo, no? At the start, yung ako dili kayo katuhuan, no? Pero ngadto-ngadto inubanan sa grasya sa Ginoo, knowing the background. That is why importante kayo para namo kining as vocation director to check, no,
to check the background, the family background usa. Although doon ay usahay nga God's providence will make a way para sa dugang espirituhan ng paglambo sa tao, no? Daghan nga mga higayon ako kining nakita. Antang sa laing bahin, it is not an assurance sa unsay atong nakita nga mga huli-huli or whatever it is, no? Ingon si Jesus, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo. Dili ang tanan hinibahon, dili ang tanan nga anaa nagmaampuon ang ilang hunahuna kasing-kasing anaa sa Ginoo, no? Dili paigo kana, no? Kung dili ubanan natong mga buhat, konkreto nga mga lakang diha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Nakadungog kita sa iyang pulong, paghatag og kahulugan niini sa konkreto natong paglihok og mga buhat, sa konkreto natong relasyon sa usag-usa, maoy maghatag og kahulugan unsa kalig-on ang pundasyon nga atong gina-establish diha sulod sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Hinaut-on ta na bisan pa man sa mga pagsulay, bagyo, baha, linog, kusog nga hangin nga mokuso-kuso, dili gayud kita matumba kay natukod man diha sa lig-ong bato nga atong sukaranan sa Hesukristo atong Ginoo. Palihog manindog. Mas saligon ngayang itanyag kanato ang unsay atong pangayoon, magampo kita ngadto sa Dios sa atong Amahan, uban ang matinudanong kasing-kasing. O sa matag pagampo kita moingon, mahigog maong Amahan, dungga ang among pagampo. Mahigog